Samuel 12. Unya giingnan ni Samuel ang mga Israelita. Gituman ko ang tanan ninyong hangyo o gihatagan ko kamog hari. Karon ania na sa inyong atubangan ang hari ug ania usab ako nga tigulang ug giuban na. Ania usab uban kaninyo ang akong mga anak. Nakig-uban ako kaninyo sukad sa akong pagkabatan-on hangtod karon. Karon sultihi ako sa inyong nahinawayan kanako atubangan sa Ginoo ug sa iyang dinihugang hari. May gikawatan ba akog asno o baka? May gilimbungan ba ako o gidawdaog? Nagpasuborno ba ako aron pagtuis sa hustisya? Pamatud-i kun nakabuhat ako niini, kay iuli ko kini kaninyo. Sila mitubag, wala mo kami limbungi o tikasi o dawdawga, o wala ka magpasuborno. O giingan niya sila. Ang Ginoo saksi ingon man ang iyang dinihugan nga wala kamo makakaplag og sayop nga akong nabuhat. O miingon sila, oo, saksi ang Ginoo. O giingnan ni Samuel ang katawhan. Saksi ang Ginoo nga nagpili kang Moises o kang Aaron o nagpagula sa inyong mga katigulangan gikan sa Ehipto. Busa paminaw kamo kay isaysay ko ang tanan nga nahimo sa Ginoo kaninyo o sa inyong katigulangan. Sa pag-adto ni Jacob o sa iyang mga anak sa Ehipto, gidawdaw sila sa mga Ehiptohanon ug ang inyong katigulangan nagpakitabang sa Ginoo o gipadala niya si Moises o si Aaron aron pagluwas kanila o gipapuyo niya sila dinhi niining dapita. Apan nalimot sila sa Ginoo nga ilang Dios o gitugyan niya sila ngadto kang Sisera nga pangulo sa kasundalohan ni Habin nga hari sa Hazor ug ngadto sa mga Filistihanon o sa hari sa Moab. O nakig-away sila kanila. Unya nagpakitabang sila sa Ginoo ug miingon, nakasala kami kay gitalikda namo ang Ginoo ug nag-alagad hinuon kami sa mga Baal o sa mga Astarte. Luwasa kami karon gikan sa among mga kaaway ug moalagad kami kanimo. O gipadala sa Ginoo si Gideon, si Barak, si Hepta, ug unya ako. Ug giluwas kamo sa Ginoo gikan sa inyong mga kaaway nga naglibot kaninyo ug nagpuyo kamo karon nga malinawon. Sa diha nga gisulong kamo sa hari sa mga Amonihanon nga sinahas, miingon kamo kanako, dili kami gusto kanimo. Hari ang among gikinahanglan, nga unta ang Ginoo nga inyong Dios mao man ang inyong hari. Ug karon ania ang hari nga inyong gipili. Siya mo'y gipili sa Ginoo. Kung kahadlukan ninyo ang Ginoo ug alagaran ug tumano ninyo ang iyang sugo ug kun kamo ug ang inyong hari magmasinugtanon sa Ginoo nga inyong Dios, mabulahan gayud kamo. Apan kun dili kamo mamati sa Ginoo ug mosupil hinuon kaniya, kastiguhon kamo niya lakip ang inyong hari. Busa makita ninyo karon ang kahibulungang butang nga himuon sa Dios sa inyong atubangan. Dili ba karon ting-animan sa trigo? Apan niining higayuna, hangyoon ko ang Ginoo nga iyang padulog-dugon o paulanon aron masayod kamo sa kangilad sa inyong nabuhat nga pagpangayog hari sa atubangan sa Ginoo. Busa gisangpit ni Samuel ang Ginoo ug ang Ginoo mipadalugdog ug
mipaulan ni adto gayong adlaw ug ang tanan nga tawo nangahadlok pag-ayo sa Ginoo ug kang Samuel. Ug ang tanang katawhan miingon kang Samuel, pag-ampo in taon sa Ginoo nga imong Dios alang sa imong mga sulugoon aron dili kami mga matay kay nadugangan namo ang among sala pinaagi sa pagpangayog hari. O giingnan ni Samuel ang katawhan, ayaw kamo kahadlok, bisag nahimo ninyo kining salaa, ayaw kamo pagbiya sa Ginoo kundi alagari siya sa bug-os ninyong kasing-kasing. Ayaw kamo pagbulag kaniya tungod sa mga butang nga walay kapuslanan o dili makaluwas kaninyo. Kay dili isalikway sa Ginoo ang iyang katawhan tungod sa mahal niyang ngalan, kay gikahimuot sa Ginoo ang paghimo kaninyo nga iyang katawhan. Alang kanako dili unta itugot sa Ginoo nga makasala ako bato kaniya pinaagi sa paghunong sa pag-ampo alang kaninyo. Hinuon tudluan ko kamo sa maayo ug mataro nga dalan. Tahura lamang ang Ginoo ug alagari siya sa bug-os ninyong kasing-kasing, kay nakita man ninyo nga ang kahibulungang butang nga iyang gibuhat alang kaninyo. Apan kun magpadayon kamo pagpakasala, mga matay kamo, lakip ang inyong hari.